gala pa ikipas di pa nagpakpakada. Talaga. Ay. Tabaya magpelat to. Akapabarat yung ulong. Anak magturog ang ta. Kariririn ti tuktok sim. Suna mo lang ganti rajay. Eh, daka magamit to. Ano naman kukumay to yan. Thank you, GPS tatay ah. Sugang. Nag-iimas gamit GPS yun yan. Nag-iimas talasim na. Oh, nya. Napsok ka manan. Di ka pinagpakada nga galat tipyas. Di ka pinangiranod garod. Kasi ano mangiranod ako, para kanya lang di niluto. Magpasit. Ma'am, solve. Quality. Di mas alasam na talaga. Kinarawat mo talaga.